Grabe to bay. Ay diri bay. Dali diri noon sa mo. Muduha ka kag billiard bay. Daraw noon. Grab. Kasi kagikan bay. Buran ba si Robin Padilla bay? O sa ka bay matagal ka. Nisuroy sa Bayramon mga idol. Kay nakabalitang man siyang nipalit kog bagong bilyaran karon. Gusto niyang sangkaon ang mga tirador. Hoy, Manuel Cristebe, kay bawo di na mo duwag bilyar si Bayramon. Ambot lang kahain ko pisot. Siya ragoy na sayon. Unya karon ato ni pangutanon unsa iyang duaan. Ikaw doon, bay. Kada mo inom na kukulapo. Kada mo inom na kukulapo. Ay mainom ka kulapo ni kulapo ba? Hey kulapo. Puwerteng timing nga mga idol. Kay nakatimpla jud ko og tiki-tiki. Manuel Cristebe, musamot kinata kondisyon si Bayramon. Lodid naman ni daan lulubot yo. Nakatumar naman ni kulapo god. Buran ba si Robin Padilla bay? Ang kamera. Titisuya. Asam kag si di ka na. Tindota na we. Nakikita ko. Bay, paminaw. Oh, bay. sige. Sukilan sa mga awit, bay. Oh, sigala nun sa mga awit. Nakikita ko ang helmet, bay. Ang helmet akong ibita niya. Oy, helmet. Pag bitaw sa helmet, bay, Oh. ikuha. Oh. Pagkuha ko, doon na ba siyang laslaw, bay. Naisan ka silaw? Doon na pagi ka ng, ano ba kanina? Naungon sa. Sige na, bay, ka ng Gloves. glove shoes na. Ya, giuli ni mo bay, giuli ni mo. Kita mo Uli ni. mo na ako sa kubalay. Ha? Sa kubalay, bay. Ilaw si mong balay. Oh, ni! Mauna. Wag ka kagi pa-blateron bay. Hala. Wag ka pa-blateron wag tang yung helmet niya, wag tang eyeglass niya. Tili ko siya. Awa kay sa anak kay nakuha ano kita na nimo. Ano ba? Ah.